Praise God. Ug ato ang basahon ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 62 bersikulo 5 ngadto sa 8. Dios lamang ang akong gisaligan ug kaniya lamang ako naglaom. Siya lamang ang nanalipod ug nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod ug dili gayud ako matarog. Araa sa Dios ang kaluwasan ug kadungganan, kay siya ang gamhanan kong tigpanalipod ug ang akong taguanan. Salig kamo sa Dios sa tanang panahon o katawhan. Isugid kaniya ang tanan ninyong kalisdanan, kay siya ang atong dalangpanan. So, nining kagabion mga igsoon, isgutan nato ang tema nato, God is our refuge. So, sa Bisaya mga igsoon, ang Dios mao ang atong dalangpanan. Ang nagsulat nini mao si King David na usapod ka tao nga alagad sa Dios ug taas aduna siya taas nga katungdanan dira sa Israel ug sa Jerusalem no, na usa siya ka hari na tinuod kaniadto sa wala pa siya nahimong hari, usa siya ka tawo nga tigbantay lamang og mga kupa. So wala po siya na dili pa nato matagna tungod kay sa Biblia makita nato kung basahon nato ang story ni David. Wag yun siya nagdahom pod or wag yun pod magdahom ang ubang tao bisan ang iyang family na mahimo siyang usa ka hari. So usa lang ni ka background kay David na kung giunsa paggamit ang kinabuhi ni David para malingkawas ang Israel gikan sa pagdaog-daog sa ubang tao. So si David usa lamang kabatan-on niya itong panahon na pa nangihang pagtuo, grabe gyud tungod kay nagauban gyud ang Dios sa iyang kinabuhi. So sa dihang bitaw mga igsoon, pag naagyod ang Ginoo, kauban nato. Bisan og bata pa ka, bisan og maingon nimo simple lang ang imong kinabuhi, pag ang Dios ang imong kauban, ipataas gyud kaniya. Amen. Praise God. So atong isgutan karon, ang Dios mao atong dalangpanan. Nganong naingon man ni David na ang Dios mao ang akong dalangpanan o ang atong dalangpanan? Tungod kay nasinati niya ang daghan ng mga problema. Daghan ng mga pagsulay na iyang nasinati, mga sitwasyon na usay di niya masabtan apan sa dihang miduol siya sa Dios, sa dihang siya musangpit sa Ginoo, nakita niya na dira sa pagduol niya sa Dios aduna gayoy kasulbaran ug kalipay. Naagyo diha ang answer o katubagan sa iyang mga pagampo. Kung mohisgot kita og dalangpanan mga igsoon, dili ko mudangop kung kita, dili ta mudangop kung naata. Amen. Kung naa kay kusog, dili ka mudangop sa naay kusog. Kung naay moapi kanimo na gamhana na tao, dakog lawas nya wrestler, dakog jug lawas nya ikaw kay payatot kay walay exercise. Asa man ka mudangop karon? Di ba ginatawag siya og magpalaban? Asa ka magpalaban karon kay pildihon mangyud ka. Busa naay ginatawag og dalangpanan na diha ka magpalaban. Kay dili man nimo kayang kalabanon ang usa ka tawo nga dako. Sama pud sa atong sitwasyon karon mga igsoon na dili lang sa panahon ni David na encounter niya ang problema. Apan kanato karon na nangalagad sa Ginoo na mga sitwasyon na makaingon tag pait kay kinabuhi. Lisod kaayo day ang mga lagad. Kaingon na. Ngano man ni? Usay makaingon tag ingani ba jud kahana nganong naa may mga sitwasyon na lisod. Ngano Lord nagampo man ko nganong ingani man. Nangalagad man ko usahay maka-question ta ba pero usa ka na ka timailhan mga igsoon na dili gyud ta magsalig sa atuang kusog. Amen. Kay kita ang atong kusog limitado lang. Di ba? Mahimo mo kalit lang. Dili na to kaya na dili matulog o gabi. Kay limitado lang ang atong kusog. Kung pwede pa lang no, mayon tag lamian na dili enta itulog ay kay mangita mangwartag gyud ko pero kailangan gyud nimo matulog mo pahulay mo kaon. No tungod kay limitado lang ang atong kusog. Pero makita nato mga igsoon na ang ato ang pagkatao sa panahon nga maluya kita, mao nay panahon na ang Dios nagpaila kanato na naay kusog nga dili mawala. Naay kusog nga dili gayud maluya. Ang kana nga kusog
mao nang kusuga nga naa sa Ginoo. Nganong mudangop, nganong muduol ta sa Ginoo tungod kay naa sa iya tanan na atong gikinahanglan. Unsay gikinahanglan sa tao? O naatay mga gikinahanglan. Gawa saan ang mga material, hisgutan sa nato. Unsay gikinahanglan sa tao para mabuhi? Nanginahanglan ta og hangin. Ug kanang hangin ang tag-iya na mao ang Dios. Siya ang supplier og hangin. Ug unsa pay kinahanglan to? Kusog. Asa man ta nanginahanglan, asa man ta makakita og kusog? Dili man ta makakuha og kusog ng mga butang nga gikan sa buhat sa demonyo, kay dili man siya nagbuhat anang kusog. Kung dili ka ng kusog, gikan yun na sa Ginoo. Asa man nagigikan ang makita o pananawon, kining ato ang kining atong mata na makakita ta, gikan gihapon ni sa kusog. Kining atong panghuna-huna, gikan gihapon ni sa Ginoo. Kining ato ang mga butang nga ginabuhat, mga laraw ug mga planos kinabuhi ug uban pa, gikan ni sa Ginoo. Tanang butang karon nakita nato, dili makita, tanang butang diha sa Ginoo nagikan. So asa mata mo dangop karon kun dili kaniya nga tinubdan sa tanan. Amen. So mga igsoon, ato aning himay-himayon karon ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 5 ngadto sa 8. Gingon ni King David, gingon diri, Dios lamang ang akong gisaligan, ug kaniya lamang ako naglaom. Nganong giingon ni David mga igsoon, tungod kay na-prove niya sa iyang kinabuhi nga dira taangay musalig sa Ginoo ug diha lamang kaniya mulaom. Nganong ginatawag kay naay mga tao karon nang nagasalig lamang sa ilang bahandi, apan kanang bahandi kawato na, mawala ra na, og dili nato na madala kung mamatay ta. Natay bahandi, pero ayaw isalig ang imong kinabuhi dira sa imong nakuptan na mga butang. Kay kini mga butanga karon lumalabay lang ni. No, nay mga tao nga ay dili nako kailangan og Dios. Dili nako kailangan na mosimba. Dili nako kailangan na moampo kay naa na ko'y bahandi. Sama sa tao dato nga buang-buang. Ningon niya na unsa man akong buhato no? Na ko'y para daghan na kay kog harvest. Kay ngani na lang day magbuhat kog dakong budiga. Nya mag-ipon kog maayo daghang budiga. Nya pagkahuman na hayahay na kay kong kinabuhi. Apan ningon ng Dios, karong kagabion, kuwaon ko na ang imong kinabuhi. Unsa may mahimo karon, kinsa may musalo karon, kinsa may mas bulahan. So mahimo gayon useless. Mga igsoon, kining atong gisaligan na mga butang na moingon ta mosalig ka kay kailan na dako granggo, ana ba kanang usahay ang tao mapakyas gyud kung mosalig lang ka sa mga butang nining kalibutan na dili ta mosalig sa binuhat lamang, apan mosalig ta sa naghatag nining tanan. Amen. Amen. Kisa may naghatag ka nato nining kinabuhi ang Dios. Wala pagay tao nga nakaimbento og kinabuhi. Kay dili man gyud na siya mahimo. Ang Dios lang gyud makahimo niya ng butanga. Amen. Hallelujah. Iyang gipakita ni David mga igsoon sa tanang gubat na iyang nagian. Ang mga tao ang natong panahon na sa dihang nagigubat si David, iyang nakita siya mga kaaway na sila misalig sa ilang mga sundalo na dagkog mga lawas. Like ni Samson, ni Gulayat, misalig sila kay dakog lawas, usa ka Pilisteuhanon. Nisalig sila kay dako kay siya lawas, nga na ba? Misalig sila dito kay pildig yun ni mga Israelites, wa gyud makasukol kanila. Og diha nakita ni David na ang iyang kinabuhi gigamit sa Dios, na bisan dili siya angay kasaligan, pero tungod kay naa may Ginoo sa iyang kinabuhi, naguba ang ilahang gisaligan. Kay nisalig lamang sila sa kusog sa usa ka tao. Nabi nilag mauna to'y makaluwas kanila, nahimo na hinong gipugutan og ulo si Gulayat. Ingana po na karon mga igsoon, ingon ko ikaw, nakay sitwasyon na nagian karon, nakay mga sitwasyon na makaingon kag
dako kayo niya akong problema na dili makasulbad ang pagampo ug ang pag-alagad sa Ginoo, mubuhat kog laing laraw, dili na maayo. Mahimong makadaot na sa imong kinabuhi, mahimong mapukan ka kung magpabilin kang iyana. Busa kinahanglan ato ang kwaon ug panag-ingnan si David na musalig gayod sa Ginoo. Og kaniya lamang ako naglaom. No, nindot kayo no na sa Dios lang gyud ay gituon na nagalaom gayod. Bitaw mga igsoon, kung mulaong gyud ta og tao, lisod kayo mga igsoon, kay dili gyud ta maka 100% na mutuman gyud na sa iyang gisaad. Bisan kay kanang mga panahon karon moadto ta sa mga batan-on, dili gyud ta makaingon na nganing batan-on, basin pag moingon ka og mo I love you pa na gikan buntag hantod gabi, taga minuto mag I love you pa na, moingon pa nag matigulang kita, dili ta magbulag, dili gyud ka makalaom ana, tungod kay mapakyas gyud ang tao. Amen. Misan pag kaning tao nga dako granggo dagagwarta, saligan ka na, palaumon ka ba na, yan ako'y bahala nimo, abroad ka or unsay imong negosyo, ayaw gayud salig kay mapakyas gyud ka daa. Mas maayo mo dangop gyud ka una sa Ginoo, imo gyud nga po, Lord, angay bako nga mosalig nining tawhana. No, yan ay ampo ba, di wala ko pasabot mga igsoon na dili na lang punta mo ingon mo hatag og pagsalig sa tao, pero I mean ayaw gyud tuguti nga kabalo na kang mali ng kanang tawhana na di yun nakasaligan, no, mapakyas na siya, diha na hinuon ka mo salig. Like ato bitong investment do mga igsoon, salig kayo na maka payout jud, pero wala naman, no, sa may nahitabo karon daghag nga matay, daghag mga kinabuhi nga nangaguba tungod kay nay na utangan nga wa kabayad, so nagguba na ang relasyon. So ingana lisod kayo mga igsoon kung mulaom ta niini mga butangas kalibutan sa tao, sa bahandi o guban pa. So sa Dios lamang kita angay nga mulaom. Amen. Saad niya dili gayud mapakyas. Walay butang dagingon pa sa Biblia ang Dios dili mamakak. Kung sa iyang giingon kanato na dili ta niya pasagdan, dili gayud kaniya pasagdan. Kung giingon niyang dili kaniya biyaan, dili ka gayud niya biyaan. Kung giingon niya na ikaw anak, ikaw ako ang alagaan, ikaw panalanginan ako, iya gayud kang panalanginan. Mo nay saad sa Dios nga iya gayong pagatumanon. Mo nay Dios nato na atong gialagaran karon mga igsoon, naluyuman mo gabi man muhayag ang iyang pagkamatarong, ang iyang mga saad dili gayud mawala. Di pareha na itong mga tao nakalit na, example, may asawa na ka, kita laglaig gwapa or kita lag mga mayon na nawa na po ang mga saad na iyang gibungat dito siyang asawa o sa iyang bana. Ingana ta, example, nagsimba ta karon na kita na po kag mayo na, mas maayo pa man din magnegosyo Domingo din. Dito na po din ta, usay magbag-o, pero ang Dios dili gayud siya magbag-o. Dili pasabot na di ta kabalo mahigugma sa Dios, na dili na po siya kabalo mahigugma, kanunay gayud siyang mahigugmaon. Amen. Mao nang dili gayud siya magbag-o. Sa say siya lamang ang nanalipod ug nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod ug dili gayud ako matarog. So mga igsoon, nindot kayo ni no word diri, siya lamang ang nanalipod ug nagluwas kanako. Ato ang pamalandungon sa panahon ni David, sa dihang naana siya sa panahon na gusto na gyud niya na iyang kalabanon si Goliath. Unsay nakita ninyo na iyang igsuon, dili uyon. Dili uyon jud yang igsuon. Kay ngano man, manghod niya, kami ako magay magulang, magay kung nisukol ikaw pagkang bata ka pa alig-alig ka. Yana ba na mga panahon mga igsuon, mga lagad ta sa Dios. Biyaan ta ba? Biyaan ta sa mga tao na naghigugma nato. Sa atong pamilya, di na imposible ngayon naglain balin-balin naman ka relihiyon or ingon unsa naman ka, sige naman lang kagampo, sige naman lang kagbasag Bible, mabuang na ka na ba kano, sige naman lang kagsimba, lutuson ka. Ang sakit pa jud kay kana pag yun ang imong kauban sa balay. Isod kayo mga igsuon.
Unsao man na nimo karon pagpabilin. Apan kini na verse gingon niya, siya lamang ang nanalipod ug naluwas kanako. Amen. Sa diham ko padayon lang gyud ka sa pag-alaga diha kaniya. Dili gyud kaniya pasagdan. Pabilin lang gyud igsuon kung ikaw lang sa imong panimalay karon ang nag-alaga diha kaniya. Iampo gyud kanunay. Ug kana imong pag-ampo, mabunga ra gyud na ang tibuok nimong pamilya. Ang imong tawo nga giampo, someday they will receive the salvation from the Lord. Ayaw gayud kawa og paglaom, kay ang Dios motuba gayud sa imong mga pag-ampo. Hallelujah. Gingon pa diya, siya ang akong tigpanalipod ug dili gayud ako matarog. Unsa man ni pasabot mga igsoon nganong dili man matarog? Nay panahon bitaw na mabalaka ta pero dira ra na kutob ra ng balaka na, tungod kay ang Dios mo'y nagdupa kanato na kanang mga pana ug mga atake sa kaaway mahimong dili mulapos kanimo. Kay nganong gitawag ya? Siya ang akong tigpanalipod. Nganong gitawag ang Dios na dalangpanan? Kay kaya niyang buhaton ang pagprotekta kanato. Proteksyonan ta niya. Dili lang kay sa panahon na maayo, kundi bisan sa dautan na yung mga panahon na kalisdanan, mao nay pinaka-favorite sa Ginoo kanang mga lisod kaayo nimong lutason. Mga imposibleng butang, maunay ganahan kay sa Ginoo. Sangpita lang gyud siya kay siya ang imong tigpanalipod. Nay panahon na pasanginlan ka sa mga tao, dauton ka, apan ang Dios mao'y imong tigpanalipod. Dili ang tao ang maghukom kanimo, timan-an nato na. Busa ayaw gayud paminaw sa sulti sa mga tao nga dili na ka magbag-o. Kaya ang Dios gayoy mo'y musalo, dili na tinuod. Nagbag-o na siya. Siya ang manalipod. Bitaw mga igsoon, kung basahon nato ang New Testament, nakitang mga tao makasasala og dahilayo sa presensya sa Ginoo. Wala na gyud tay pag-asa nga maluwas pa. Kung mamatay ta, impierno gyud ta diretso, pero pinaagi kay Kristo Jesus, iya kining gibuhat ang pagpasaylo kanato, pinaagi sa iyang dugo, pinaagi sa pagpaagas, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Siya ang nanalipod kanato, siya ang misagot na imbista kita dapat ang mga matay, pero siya ang nihatag sa iyang kinabuhi para makabaton kita og kaluwasan. Gipanalipdan ta niya. Na naapa ang kaaway, iya natanggiana ba, gitusok tas kaaway, pero iya pang gisalo na ako ang dugsa ka, ako ang patya, pero ang Dios mao gyud na ang ihang gibuhat kanato, no, na wala na gyud ta. Pero grabe ang gugma sa Ginoo. Dili lalim na ang sala sa uban ikaw mobayad, lalo na kalaban nimo. Musugot ba ka na ang tao nga nag-istorya kanimog dautan, pag panahon nga siya guilty sa iyang sala, na siya ginatawag og bitay ang iyang madawat, maangkon, bitay pasabot patyon siya. Nya gingon na ikaw mo dawat, musugot pa ka, dili oy, moingon na hinung kag, bahala siya oy. Ako pa, iya kong gidaot, iya kong bugalan, iya manggan, di mangani ko anap, iya manggay kong binuangan. Pero ang Ginoo, bisag kita nagbinuang kaniya, bisag kita dili kabalo mahigugma kaniya, bisag kita mausahay wala gyud tay pagsalig kaniya, pero iya nang gihatag iyang kinabuhi kanato. Wala siya nagpaabot og imo man ginatawag og balos, kay unsa may ikabalos na nato na tao ra man ta. Pero dira gyud nato ma-prove na ang Dios jud mahigugmaon. Busa angay gyud ta mudangop kaniya. No nindot kay mga igsoon, kung dili ka kabalo mo higugma, mudangop lang ka sa Ginoo. Lord, tudloy ko unsaon paghigugma sa akong isig ka tao. Tudloy ko unsaon paghigugma ang akong mga anak, ang akong pamilya. Kay dalangpanan ang Ginoo. Kung nanginahanglan ka gugma, dangop sa Ginoo. Kung nanginahanglan ka kusog, dangop sa Ginoo. Kung nanginahanglan ka kalinaw, dangop sa Ginoo. Kung nanginahanglan ka sa mga butang nga wala kanimo, dangop sa Ginoo. Kay ang imong gikinahanglan naa sa Ginoo. Hallelujah. Nindot kay mga igsoon,
tanan natong gikinahanglan gayod naalang gayod sa Ginoo. Siya ang tag-iya sa tanang butang. Hallelujah. Praise God. 7, gingon da anaa sa Dios ang kaluwasan ug kadungganan. Kay siya ang gamhanan kong tigpanalipod ug akong taguanan. Makita nato anaa sa Dios ang kaluwasan. Kini na word na kaluwasan no, dili lang ni kaluwasan na sa dihang mamatay ta, maadto tag langit. Naapoy ni ginatawag og giluwas ba gikan sa mga kaaway. Na may panahon mga igsuo na libutan na giplanuhan na kalabanon jud si David, pero dili gud sila makahimo sa pagdaog. Tungod kay naa sa Dios ang kaluwasan. Luwason niya ang iyang katawhan ning ana na bisan sa panahon ni Esther na naay tao nga nagdumot kanila. Apan tungod kay ang Dios mahigugmaon man nagpuasa ang mga tao, mga Hudiyo natong panahon na katon hinung kalaban ang namatay nahikog. No mga ibsa mudanghop lang ta sa Ginoo mga igsuon. Luwason ug luwason gayud ta niya. Daghan kay mga sitwasyon na ang kaluwasan makita nato sa Biblia na daghang panahon na bisan si mga apostoles o si Pedro na patyunan ta pero gipagawas sa Dios, ginamit ang manulunda. Daghan kayo sila Paul, daghan kay panahon na patyo na sila pero makalingkawas sila tungod kay tagaan sila og lingkawas ang mga butanga kay dili pa pud plano, dili pa panahon na kuwaon sila ning kalibutan. So nga na og kadungganan nanginahanglan kining kadungganan mga igsoon na sa tao man gyud kining kadungganan mo lubad naman karon example top student ka sa eskwelahan, palakpakan ka sa mga tao, kana rang panahon na malabay ang pila ka tuig bisan pag manigul wala na gyud maura to na time kanang dungog ba wala ra na mawala na kining tawo nga nagbuhat ka og maayo padisidunggan lang ka nakadiyot or example naguli ka og kwarta 1 million kay napunit nimo tagaan kag certificate dungog na kana wala na malimtan na pero mga igsoon kining buhat nagibuhat nato sa Ginoo. Amen. Kining ato ang pag-alaga diha kaniya mo ni kadungganan na dili mawala. Amen. Kining ato ang pagsakripisyo sa mga pag-ampo, kining atong pagsangyaw sa iyang pulong, kining pagpamuhat nato sama nining sa Eagles no mga igsoon, nagigamit sila Tatay Loy o kay sinanay no sila Sir Daniel para sa pagsabwag sa iyang pulong o magpadayon ang ministry kanang mga butanga, kadungganan ang madawat ana gikan sa Ginoo na dili gayud mawala. Kita karon nga nagapaminaw, nagapadayon sa pag-alaga diha sa Dios. Dili kita mabayran man sa atong pastor sa atong pag-alagad. Dili man ta kabayran sa mga dili man ta kabalsan, dili man ta masweldoan. No, dili man naamay sweldo pero naamay ang Dios. Kung siya mohatag pasidungog, mao nay pasidungog na dapat natong tingwaon. Nganuman mao nay pasidungog na dili mawala. For eternal na siya, hantod sa walay katapusan. Magsuot ka sa karuna na mao ang kadaugan dito sa kalangitan. Mga igsoon, ang pagpasidungog sa Ginoo dili sama sa pagpasidungog sa tao. Timanan nato na. Kay ang Dios, kay adto sa mga tao kung magpasidungog ang mga tao, medal lang or tagaan kag kwarta or tagaan kag house and lot. Pero ang Dios mao nay butang kung magpasidungog siya dili mawala. Tagaan kaniya kinabuhing walay katapusan, madagayaong kinabuhi kalinaw hingpit na kinabuhi ngadto dito sa langit ug kana gayod hingpit natong maangkon diha sa Ginoo. Hallelujah. Sa 8 katapusang verse, salig kamo sa Dios sa tanang panahon, o katawhan, isugid kaniya ang tanan ninyong kalisdanan, kay siya ang atong dalang panan. Mga igsoon, ay let's kay diri ang word diri na ginatawag kalisdanan. Isugid kaniya ang tanan ninyong kalisdanan. Ninduta mga igsoon sa panahon na si David, nakaingon si David na ay sikreto. Kung sa kuan ba mga kung sa scientist pa na na-discover na namo
ang tambal na makapatay sa COVID-19. Patay gud ritso, dili na makapanakod. Nga na ba? Si David pod iyang gisulat diri ang usa ka tambal alang kanato. Naay tambal no, naay usa ka answer na iyang na-discover gyud mga igsoon na kini angay natong buhaton. Mao ang pagdangup sa Ginoo. Isugid lang kaniya ang kalisdanan. Maura din ay sikreto karon. Pag naatay mga kalisdanan mga igsoon, dili nato na sarilihon, dili ta mo palayo, dili ta musibog sa pag-alagad. Dili ta mo hawa, dili ta dapat na magpadayon sa atong kaluyahon, dili ta moingon na dili na ko, wala na ko, dili na ko musimba. Kay wala gyud niya akong problema kalisdanan, way lain makasulbad. Pero gi-answer na ni King David mga igsoon na sa Dios lang nato isugid. Isugid, unsay pasabot isugid? Isulti sa Ginoo. Abrihan nimo mga gabi, Lord. Mao ni ako mga kalisdanan. Dili kay imong ihilom. Isangpit duol ka sa Ginoo, Lord. Mao ni akong kalisdanan karon. Mga igsoon, naay milagro sa imong pagsugid niya ng mga butanga. Naay milagro mga igsoon. Kay si David na prove gyud niya na sa dihang nisugid siya sa Dios sa iyang mga kalisdanan, naagayoy katubagan. Nindot na mga igsoon nga nimpulong na dalangpanan. Kay kitang tanan walang-wala gyud ta. Nining kalibutan na ayaw lang gyud og dangop na wala na mo kay laing kasaligan, wala dalangpanan kay Ginoo mo di wa man koy nakuan. Wala man ang Ginoo siguro, pero dira ipakita sa Ginoo sa imong kinabuhi na sa panahon na abi nimo wala naaday siya. Amen. Dangup ra gyud diha kaniya. Duol gyud kaniya. Siya ang dalangpanan ug kusog nato. Na sa panahon na maluya ka, na ikusog ngay hatag sa Ginoo. Mga igsoon, dili nato limitahan ang gahom na kayang buhaton sa Ginoo. Usay makaingon usahay ta mga tao, mura patag mas hawd sa Ginoo. Na usay mo ingon tag di naman siguro kaya sa Ginoo. Bisag dili na to mabungat pero makita naman sa atong binuhatan na usahay mawad-an na tagpagsalig sa Ginoo. Pero kung imo lang tugutan nga ang Dios may mamuhat, ipakita gayud niya ang milagro sa imong kinabuhi. May igsoon, kining pagdangup sa Ginoo dili gyud nila lalimpod. Kay dira gyud mates kung unsa ka dako ang imong pagtuo. Sa panahon bitaw humanon ko ni sa panahon bitaw na si Apostle Peter na nakalakaw siya sa tubig. Lord, ikaw ba na ako ni? Lakaw po ko sa tubig. Lord, Jesus, nakaw siya. Uy, nakalakaw gyud siya. Ting lipayag yun yung mga igsuon. Nga na po na itong kinabuhi ba? Nangalagad na ta. Uy, nakalakaw na tinuod yun yung milagro. Pero sa panahon nga naan ang problema, natabunan ang Ginoo. Ito kay na problema. Nawa. Kalit po o kahupas, kalit ang atong gugma. Dili nga na dapat. Nabisan dili panahon na napay kantagin. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Na bisan dili nato siya makita, dili nato siya mabati, nagapanglihok ang Ginoo. Amen. No. Sa diha ni hinay na og kalunod si Peter. Dira na nitawag ni sangpit siya sa Ginoo. Tanawa ra god. Nabay gisulat dira gipasagdaan sa Ginoo si Peter sa diyang ni sangpit. Wala gayod iya gid siyang gibira. Gipasakay na pagbalik sa bangkay. Ngana ang atong kinabuhi. Naay panahon na malunod ta, naay panahon na padung na ta mawa sa pag-alagad sa Ginoo, pero sangpit lang gid siya. Tungod kay siya ang hingpit na dalangpanan ni kanatong tanan. Sus kana lang mga igsoon, dangop ta sa Ginoo
pabilin ta nga mag-alagad mainiton diha kaniya. Dalaygon ang Dios. Hallelujah.